Mabita ng appointed unto man wants to die. Mo to gisulat ni Job sa ni King David nga ang tao daw is 70. Kutob lang sa 70. Nya kung itugot sa Ginoo mo 80 pag yun. Yung mangiti pag yun, muabot pag yun 80 ba? Kunya dito sa Ecclesiastes ingon po ni Solomon, doon na daw moabot og mga 100,000. 100 ang iyang edad mo 120. Unya ningon si Solomon, mayo untag mahadlok siya sa Ginoo or nahadlok siya sa Ginoo, mayo daw unta. Pero kung moabot man lang galing daw ang imuhang edad og 120, unya wa kay kadlok sa Ginoo, useless daw gyapon mo na gisulat ni Solomon sa Ecclesiastes. Basahan na ninyo kay kini Ecclesiastes, mahurutan ako nagbasa. 12 chapter man na diya ang atong life, ang taas sa tao diya sa kalibutan na nasulat sa Ecclesiastes, gisulti ni Solomon kung unsa gayud ang tao. Mo na nga ang tao ingon pa ni David is 70 lang. Nya kung tugot sa Ginoo mo 80, nya kita karon mailag makaabot og 70, 80 or 90. Pero kung makaabot man gayud og 100, maayo gid ang mahadlok na sa Ginoo. Balag di ta kaabot, ang importante mahadlok kita sa Ginoo. Mao ginaw sa kabutangan din ang ato ang duty dia sa Ginoo ngano nangalagad ta because mahadlok ta sa Ginoo kay siya goy nagbuhat ining kalibutan. Mo na yang gingon dinhi. Ingon pa ni Job sa 14:1, man that is born of a woman is of a few days and full of troubles. Mo nang giingon yun sa Hebrews, appointed lang yun ang tao mamatay kasaalang mamatay di kadua. Kano appointed ones to die? Kasara man ta gitiga aglawas, kasara ni mamatay. Pero nganong naman ikaduang kamatayon? Ang ngalan dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi adto siya dito sa lake of fire, which is the second death. Muna ikaduhang kamatayon. Para asa man ang kamatayon na para sa imong kalag. Kaya naman kay kalag. Kay kanay mong lawas, mo nang gingon, vanity man ko na. Matod pa niya dito sa Psalm 144 verse 4. Man is like to vanity. His days are as a shadow that passeth away. Mula ba ilan na? Mula man. Ano man? Mabita na importante nga doon na kita'y may bawaan. Ingon pa ni David sa 144 verse 3. Lord, what is man that thou takest knowledge of him, or the son of man that thou makest account of him? Nga abini mo nga ang Ginoo ningon si David nga gusto gid siya mahibalo sa tao. Nga matod pa niya, the son of man that thou make account of him. Nga gusto niya nga ang tao mahibaw gyud, maka-account gyud siya ba nga ano man unsa may buot pasabot kung unaw-unaw nimo. Kaya ang Ginoo may nagbuhat niya ang tao. Mo nang gingon kinahanglan masayod ko ana kay unsa iyang gibuhat diri. Kay giingan na ba na ni sa Ginoo si Adam si Bala pangkalagay mo dito sa kalibutan, pagdagan mo, pagsanay mo nang nabisita na po ng Ginoo kung unsa gay gibuhat sa tao mo nang mahibaw, gusto mahibaw ang Ginoo. Kay nga naman kay ang anak gayon sa Ginoo kinahanglan gayon kanang naa siya account ba kanang taninglon jud sa Ginoo naagud siya gitawag og ang Ginoo gayon mangita gyud sa tao kung tinuod ba gyud ang tao nga makailag Ginoo nga siya binuhat sa Ginoo. Mo bitaw na ang mga tao wa kailag Ginoo, wa sila kabalo nga binuhat mo na kamo gibuhat gyud mo sa Ginoo. Sa unsang pagi gibuhat mo kay nakatilaw mo sa blessing, sa langit ng blessing nga gihimo mong predestined, gipili gyud mo para maghimaya gyud ka. Mo nang ningon siya dito sa Psalm chapter 8 verse 4. What is man that thou art mindful of him, and the son of man that thou visit him? Sa verse 5, for thou hast made him a little lower than an angel, and hast crowned with him glory and honor. Tanawa mo nang gusto siya nga mo buhat yun ka kay gi-kuan pag yung gi-account yun ka sa Ginoo nga hoy ikaw akong binuhat kinahanglan muhimaya yun ka o mo honor kay nga naman gi-crownan tagod ka kay siya may nagbuhat mo na nga ang Ginoo nag-visit yun sa tuwa mo ni ang pulong sa Ginoo mo ni ang gisulti sa tuwa nga nag-visit aron mahimo kita nga kita
taugon ta sa pagdaig sa iyang himaya puhon dito. Mo na ang Genesis, mo ni ang tao, hisgutan na to ang tao. Ngano ang tao mamatay? Mo na umingon ko, kung mangalagad ka sa Ginoo di ka mamatay. Kay because ang tao mamatay. Ingon pa niya din Genesis chapter 1 verse 27. So God created man in His own image. In the image of God created He, him, male and female created He them. Oo, tanawa, gibuhat yun ang tao sa Ginoo. Muna, iyang giporma ang tao, muna niyang gingon, siya gin nagbuhat, pareha gid sa dagway sa Ginoo, so may dagway sa Ginoo, pareha nato gud. Although pangit-pangit man ta, wa mo pata kabalo mo, gwapo ba ang Ginoo? Wala, kung gusto mo mingon, siguro, kamo rin nag-ingon, gwapo kayong Ginoo. Pangit ang Ginoo, wa mag-imingon nga pangit ang Ginoo. Kaya nga no, wa pa may nakakita sa Ginoo, kung makakita ka sa Ginoo, mamatay man ka. Sama gani sa mama ni papa ni Samson, kaya gipakitaan siya. Ang dagway manggod sa Ginoo, sama na sa manulunda. Formado lang ba? Image. Mo na nga kita, like an image of God, mo nang gingon, siguro ang Ginoo, na inaong, na mata natanan ilong, ana. Mo na nga din si Samson, ang iyang mama o papa, kay siyempre, mauna ning gingon, ang Ginoo di gid mutugod nga ang Israel ba makaptured lang sa mga tao sa kalibutan. Sama sa Palestine mo to ang Ginoo nakigistorya ngadto sa bana sa Mao kanang papa ni Samson. Mo to kay di man mga anak sila, mo to gipakitaan sila. Mo to sa diha na nakakita sila, nya katong yang asawa gisultihan nga nagtuo man siya nga di mga anak. Motong gisultihan sila nga mo ni inyong anak ha. Motong nituo si Samson pero niingon na si ang papa ni Samson mamatay kita ini. Kaya nga naman nakakita ka sa Ginoo. O man na yang gingon ang tao daw makakita sa Ginoo mamatay gyud. Mo nang wa pay nakakita sa Ginoo. Motong niingon na itong manunod dili ka mamatay kay gisultihan siya nga mo ni ang buhaton sa Ginoo sa iya nga adunay anak nga matao diha sa inyo ha. Nga kana mo'y gamito sa Ginoo nga pinakakusgan yun. Kunya, gitagaan og mga detalye, ayaw putlig na iyang buhok. Ayaw siya paimnag mga isod nga ilimnon. Moto inungdan nga din, kusgan yun siya, bisan asa siya magsuroy-suroy, makakita siya, layon, tanan mga hayop, kaya niya. Kay kalaban man nila Palestinian, masugatan niya mga Palestinian, sila patyon man kay Hudiyo na sila, doon man sila sa bukid. Moto nga ang mga Palestinian nga mga daghang kayo, iyag yung mabuntog na. Moto nga gikuan siya, gipangita siya niya, masugatan niya mga Palestinian, bisag libo pa na ka, wa siya armas, makita na siya bukog sa baka. Moto gisulat dito, gamit niya, gipamunalan niya, bisag na yung mga armas sa mga Palestinian nga hurot tungod kay ang gawon sa Ginoo na niya kusgan siya. Moto kay nisupak man siya sa balaod sa Ginoo, o lagi ning dili mo ubi sa word of God. Unsa mahitabo, nalugitan na inon siya mata. Kay giingnan siya nga di ka mulakaw dito sa lugar sa Palestinian, di ka mo inom dito. Munang gingon maisog nga ilim nun, nahitabo kay naamang nagtintal niya, amo na nga sa kabutan nga nahaylo siya. Plano ko to sa Ginoo aron makita gayud nga ang Ginoo ray tag-iya sa kusog, di ba? Sa ato ang kusog, ang Ginoo ray nagbuot ini. Appointed yun ang tao, mamatay ka sa kay nga naman, mura matagbulak o dahon, mura gingon, mura tag shadow ba, nga makita nanta, mura tagbulak mo floris nanta, magkakita ka ng bulak, wapo kayo tanawon, kalami, kulor, mga anak, ganahan ka, kunya, malaos na dahil na, inguna na ang tao, appointed yun, babita na nga din, ang Ginoo nag-create, sa iyang kagaling image, muna nga siya nag-visit sa Genesis, ginguninin niya pag-form ha. And the Lord God formed a man of the dust of the ground and breathed into his nostril and breathed at the breath of life, and a man became a living soul. So sa ato pa kung imong hunaw na analyze lang good, kung wala pa huypi ang iyang ilong, kung siya tawag sa iya, living soul or dead soul? Dead soul. Naikalag. Ang iyang lawas, ang iyang forma sa tao is like a dust in the ground. Abog lang ba abog?
Klaro ha, ato ning klarohon jud nganong muingon ko sa inyo nga dapat dili gid mamatay ang tao. Wala yang giporma dust on the ground and breathe into his nostril. Gihatagan o gihuyupan ba, gihatagan o gininhawa. Gihuyupan ang iyang ilong. Unsay gihuyop sa ilong sa tao sa Ginoo? The breath of life. Kuna ang tao nakabaton og life kay naa may hangin sa Ginoo. Muna nga diri sa ospital ang tao mawadag hangin. Ang hangin sa tao may ibutan. Muna ang tao hanginon ba, di ba? Kanang butangan dayon og kung tawag na oxygen. Di ba? Hanginan da. Kay mo man atong life. Kumawa ang hangin. Patay. Muna gingon diri kanang nostril gitagaan naghangin sa Ginoo, the breath of life, and a man become a living soul. Nahimo siyang buhi nga kalag. Mo na nga ikaw karon na kay gininawa, ang tawag sa imo living soul. Pero kanang living soul, mo nang ningon si Job, nawiri ang kalag sa life. Nabalaka ang kalag sa imong life. Kaya imong life, wala nagpakabana sa kalag. Nga kalug na dito imong kalag. Wala na kay buhaton, puro na lang dautan. Mo nang ningon ang Ginoo, higugma ang Dios sa tibok mo kalag. Ay una-una sa tanan, na kay kalag. Sa imong kusog, kay ang kusog gihatag sa Ginoo. Sa imong una-una kay ang Ginoo magtan-aw sa imong una-una. Sa imong kasing-kasing kay mao ka na ang puloy-anan sa Ginoo. Mo na higugma ang Ginoo. Mo na nga ang ato ang life gininhawa na sa Ginoo. So, kanang gininhawa sa Ginoo kung kwao na. Kung sa iyang gingon din sa Ecclesiastes chapter 3 verse 20, all go into the one place, all are the dust, and all turn into the dust. Mo na appointed ang tao. Siguro, natural mo tayo, siyempre kayo mabalik magyong kasabog. Pero ang kalag, mabalik ba sa abog, hindi man naabog yung kalag. Asa naman yung kalag? Mo na kung basahon mo ang pulong ni David, sa tibok pulong ni David, ang iyang pagsampit sa Ginoo, dili iyang kagalingon. Iyang unod, daiga ang Ginoo. Dili kung basahon nimo, ningon siya, kalag ko, daiga ang Dios. Kaya nga naman, ang pinaka-importante sa tao, ang imong kalag, kaya ang imo manggong lawas, abog man lang na, mubalik na sa abog. Na kung waka kay palo mo, na hinungdan nga ikaw, di ka gusto anang life. Ang imong gusto, katong appointed, kay mubalik, mag-appointed, manggita. Sa Genesis chapter 2 verse 7, the breath into his nostril is the breath of life. Sa Ezekiel chapter 37 verse 5, thus it the Lord God unto these bones, behold, I will cause breath to enter into you, and ye shall live. Tanawa. Kung sa hinungdan nga diin, kanang bukog, nisulod ang hangin or gininhawa sa imo aron ikaw mabuhi. Mo na ang tao nabuhi pinaagi sa Ginoo. Ang Ginoo mo ay nagataanan mo kinabuhi mo nang angay na to saligan ng Ginoo kay siya ra mamukuha na ato ang kanang gitawag gininawa na to. Ang Job chapter 33 verse 4, the Spirit of God hath made me, and the breath of the Almighty hath given me life. Tanawa. Kanang espiritu daw sa Ginoo. Yung pagbati ba? Ang tinuod espiritu, dili lang espiritu nga naglutaw-lutaw diya sa tuwan. Nga kanang ingon, come Holy Spirit, come Holy Spirit. Ikaw ang kinahanglan mo bati, kanang espiritu is feelings man na. Senses na ba? Mabita na kung naa kay espiritu, ang tao, kanang espiritu daw kuno sa Ginoo, o na ang nagbuhat nimo o gininhawa nga gihatag sa Almighty. Mo na ang life, mo na nga ang tao basta na ay espiritu buhi. Kanang body, ingon pa sa New Testament, abot kung kita tuningon si James siguro to. Kanang body without spirit, sama na siya, dead. Mo na ang spirit is life. Ang life nimo mo na ang pagbati. Ang problema lang kanang spirit, kanang feelings nimo nga place, mo nang giingon unod nun na. Mo na yang gingon ni Job sa chapter 32 verse 8. But there is the spirit in man, and the inspiration
of the Almighty giveth them understanding. Mo na inspiration sa Ginoo sa tuwa. Gitagaan tag Espiritu sa Almighty. Aron kita makasabot feelings, ma-feel na to unsa man gyud ng tinuod nga Ginoo. Makasabot ba ka nga adunay Ginoo? Mo na nga ang Espiritu unta gihatag sa imo aron makasabot ka. Nya kay unsaon ta man ang life man ang iyang gisiguro. Kanang physical life ba? Mo nang nawili ang kalag imbis ang Espiritu na mo ni ang gihatag sa Ginoo sa to ha? Body, souls and spirit. Mo nang naa kay spirit, naa kay soul, naa kay body. Kanang spirit mo ni nibati sa imong kalag ug sa imong lawas. Ni kay unsa man nawiri man ang kalag because ang spirit, ang life nimo puro naman lang unod. Mo nang nagsulti ang New Testament. Dayag kayo ang buhat sa unod ug ang buhat sa espiritu. Asa man inyong gibuhat? Kung nagbuhat kag kasuko, kapungot, kalipayan ining kalibutan o naa ka sa unod, mo nang nawiri ang imong kalag, mawiri gyud imong kalag kung dili ka kabantayan. Wala, si ingon ni David sa Psalms 104, verse 29, Thou hidest thy face, they are troubled. Kung imong taguan ang imong naong Ginoo, ingon pa ni David, gubot. Taguan sa Ginoo ang naong, agubot, tanawa tong Palestinian, si Hitler. Gibiyaan na sa Ginoo ang mga Hudiyo, pila to ka milyon to sila. Pero 6 million o 10 million na to, yan na billion na lang, pila lang ka milyon. Kaya gipamatay sila ni Hitler, sabi nung giyon sa klase pagpatay ni Hitler, grabe kayo, brutal kayo, bisag buhi pa. Dili pa kanon, ibutang dito sa chamber niya, paasuhan nila og kanang gas, gani, nga antod, mga matay. Makita nimo na sa kuan gani YouTube, perting payata halos puro bukog. Mo to'y silot sa Ginoo nila kaya wa man sila nituman. Giingnan na igira wa man gyapon sila nisulat to tama to gail ha. Di sila motuman. Salamat agdako kay ngano man naambit na to ang blessing sa Ginoo. Nagitawag ta niya. Mo bitaw nang dili nato ni sayangon. Mo na ang espiritu sa tao, inspiration na nimo diya sa Ginoo. Sa Almighty na, nagatag na sa imong understanding, ang problema lang kay di ka musabot. Ang imong gibati kanuna, imong lang kagalingon, dili gini mo bation ni pulong sa Ginoo. Kanang Holy Spirit mo ni pulong, ang pulong holy na. Kung bation na nimo, therefore na ang Holy Spirit nimo. Wala kung muani ka diri sa adlaw sa Ginoo, the Holy Spirit nag-lead sa imo ha. Labi na kumuyong ka adlaw ron sa Ginoo, dili oras sa Ginoo ron, adlaw ron sa Ginoo. Because the Holy Spirit nag-lead nimo. Mo na magpalid dito sa Holy Spirit. Sara makaadlaw ang gipangayo sa Ginoo, di pa ginato na mahimo. Mo nang gingon sa Ginoo nga ang pag-obey man gud importante no. Mo na yang gingon. Sa diha taguan nimo ang imong naong trouble, ingon pa ni David. Thou takest away their breath, they die and return to the dust. Tanawa. Kung imong kwaon ang gininhawa sa tao patay. Wadto na sa abog. Abog na tamo nang gingon. Mga abog na to atong mga loved ones nga nangamatay. Labi na kung 5 years na. Pero ang pangutana dito ang talag. Asa ang tong talag? Ang Ecclesiastes chapter 12 verse 7 ingon pa niya, Then shall the dust return to the earth as it was. Tanawa. Ang abog mubalik yun na dito sa yuta. Ingon gikan man na sa yuta, and the spirit shall return into God who gave it. Og ang imong pagbati mubalik na sa Ginoo. Pero ayaw ina nga din imong kalag ni balik sa Ginoo. Mo ni giingon ni Solomon, wa siya nagisgot ang kalag. Sa tinuod lang nganong magkalag-kalag man ta because ang kalag naara sa lubnganan magpaabot na og resurrection. Kung ikaw ka sa Ginoo, first resurrect yung ka. Pag trumpet lang yun sa first trumpet of God. Mo nang gingon katong nangamatay diya kang Kristo. Mo unang mamangon ang pangutana. Katong wa nangamatay. Katong nangamatay nga dili kang Kristo. Ambot lang kung naabay kaduang resurrection. Ningon man po siya, bulang katong nakaambit sa nahon ng pagkabanhaw. Kay wayalay dapit ang ikaduhang kamatayon. So di na tumabanhaw, makabaton lang sila ikaduhang kamatayon.
Nya kanang ikaduhang kamatayon ingon sa Revelation is impierno man na. Mo nang sementeryo or impierno. Gikan sa sementeryo hangtod sa impierno. So, mo nang ikaduhang kamatayon. First, kamatayon, menteryo, ikaduhang kamatayon, impierno. Asa man mo, gusto mo ana. Nya kanang impierno is day and night. I-torture you ka sa Ginoo. Day and night. Everlasting. Mo nang maluoy gid mo sa inyong kagalingon. Ang iyo agyud ang Ginoo nga ayaw gyud mi ituklo diha Ginoo nga dapit. Mo bitaw na nga ingon pa ni Solomon sa 12:7. Then the dust shall return into the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Ang tanan natong kinabuhi mubalik dito sa langit ha. Tingnan naman, mo siya may naghatag nato ana. Paon man na niya mo ning ningon si David nga sa diha nga kwaon nimo among kinabuhi patay mi. Paon nimo ang ginanawa namo patay mi. Mubalik man na dito. Ang espiritu ray ni balik, pero imong kalag nagpabilin wa siya nagdisgot. Mo nang ang ato pangutana asa man atong kalag. Mo bitaw nang magkalag-kalag ang tao diha sa menteryo kinadi ang mga kalag nagpaabot na. Mo na nga sa Lucas, sa Hebrews chapter 9 verse 27, appointed unto man wants to die. Pero ang pangutana na judgment man na. Mo nang giingon hukman imong kalag. Mo nang giingon kung pumunta na nganong naama ka diha. Mabot mo nganong namatay man ka. Okay lang tong mga 12 disciples kan Ginoo man tong nagsugo sa ilang pangwali mo. Ayaw mo kahadlok. Kay kauban ko ninyo hanto sa kinatungyan sa kalibutan. Nya kay sila predestined man sila nga. Oh, last na ganito si Apostol Pablo. Last na lang ka mamatay ha para sa kungalan. Siya ang mga martir. Kita ang nangamatay mga tao ron. Martir dahil sa pulong sa Ginoo. Abi kay nagpabautismo. Nya kung wa day ka na resurrect sa pagkabautismo. Once gani ikaw mabautismuhan ka, new life ka, born again ka, new creation di ka. Nga kung wala na sa imo mo nang giingon wa ka na resurrect. Mo bitaw na kanang judgment. Human sa judgment. Kanang kwan sa judgment, meaning sa judgment is decision na verdict na si muha. Kanang yung sa dictionary, ang judgment is decision or verdict. Kanang verdict, ayaw po sultin ninyo nga makuan ka, ma-absuelto ka. Kundili, pag verdict gani, ihatag na sa imo ang decision nga, impierno na ka, or anong verdict, mapriso na yun ka. Mo na yung gitawag pag-decision sa imong kinabuhi. Mo nang, ingon pa niya, once mamatay, after that, judgment. Mas maayo ginang di ta mamatay. Mo nang giingon ni Jesus Christ sa John chapter 5. Mo na gitawag, compare nimo na sa John chapter 5 verse 24 and Hebrews 9:27. Asa man ka, dito ka sa appointed or dito ka sa, kung mo believe ka daw, dili ka mo pass by death and come to into judgment but have everlasting life. Asa man ka, kung mo believe ka, at tunalig ka sa mutuo ka kang Kristo, tanang tao mutuo. Kung mutuo ka, ingon pa ni Jesus Christ, dili ka muagi kamatayon. Dili ba muagi ba? Gusto mo nga kabasa na? Sa mga pastor ka, ito naman, it is appointed at tumang once to die kay, nga naman, sige magugwali na kay, saan sa sige gwali, nga mas daghan may nangamatay. Kanya, maumang ginang iwali. I-challenge. Wagid sila nag-challenge nga aron sila mga lagad kay Diaz papangalagad na ang kinabuhi. Abi nimo kanang taong mamatay, abi nimo nagtulog na sila. Dili. Once ang tao mamatay, asa man padulong, gusto mo mahibaw? Gusto mo anang appointed ka? Human mamatay, judgment, na anang judgment, na anang decision. Ingon pa ni Jesus Christ sa Lucas chapter 16 verse 19 to 31, may tungod sa istorya ni Lazaro ug ang dato. Kay doon naman ko yung nangutana. Ingon pa ang usa ka tawo magtutudlo, ginan si Jesus Christ, sa diha ang tao mamatay, asa man padulong. Walay purgatorio, walay temporary, although na temporary, pero nanay gipadulngan. Unsa iyang giingon sa Lucas, unsay tubag ni Jesus Christ, may tungod sa tao ng utana, iya dayong giingon, adunay usa ka panahon nga, adunay usa ka dato, og si Lazaro. Ang dato, buhong kayo sa tanan. O basahan na ninyo sa Lucas chapter 16. Ako lang sa maray sa buhong sa tanan, kompleto, walay kulang.
Mangaon sila samtang si Lazaro sa kapobre. Masakiton pag yun. Unya, muato lang siya sa kumbira ngadto kang sa dato unya mukamang na siya mamunit ug mumho. Sadya daw sila nangamatay silang duha. Si Lazaro tuwa daw sa sabakan ni Abraham. Sabakan na wa sa langit, wa gyud nagsulti nga ang tao mamatay tuwa sa langit. Nganong giingon man ni Jesus Christ tuwa sa sabakan kay wa pa nakatug langit. Dili ta mo atog langit una nga dili mahitabo ang 1,000 years. Stand yun na ang pulong sa Ginoo. Wala mo puyot ang 1,000 years dito sa mga pupulib. Wala doon ay rapture, kinaamat ang Pilipinas, dalong ta dito. Ato sakyang clouds, wa matay aeroplano, di mo na mo gamit ang Ginoo aeroplano, kaya nga naman, powerful ang Ginoo, anong himaya na lang niya. Nagamito niyang clouds. Muna nga din, si Lazaro, ingon pa sa istorya ni Jesus Christ, tuwa sa sabakan ni Abraham. Samtang si Dato, katong dato buhong tuwa dito sa impierno. Tuwa siya sa impierno gitawag kanang dili itong lake of fire, impierno lang ba kanang Hades, kanang Sheol, kanang little hill, kanang gamay lang ba nagantos na kanang katong dato namatay nga matud pa ang gibuhat dito sa taong dato namatay mao taw nakaingon ko Lord kung doon na ba'y gwapong tato ka ng himalat yun ba nga musulti yun, tinuod yun itong gisulti sa pulong sa Ginoo. Ang tao gayon di ay dili mamatay kung manalagat. Wa mo po'y makasulti, kinahisulat man po, giingon man gud ni Lazaro, o giingon man gud ni Jesus Christ, may tungod kang Abraham nga nag-istorya na itong dato, kay tuwa naman siya sa impierno, ningon dayon siya, amahan kong Abraham, kung mahimo ina si Lazaro nga, yang itulod yang kumingking ba dito sa tubig ipaturo lang sa ko ang dila kay pirting paita diri nya mo to ningon si Abraham dili na mahimo kay nganuan dako kayo og uwang ba ali nag-ali nya lain na pong hangyo ni katong dato kay nagantos man siya kung mahimo amahan kong Abraham kanang wali ang ako mga igsoon ako 5 ka igsoon dito di ko gusto nga moani sila diri. Kung hindi ko gusto mo ani sila diri, kay pait kayo diri. Yan, ningon na yun si Abraham po. Naana dito si Moses. Kung sila muto ni Moses, wala sila mahimo. Wala ko'y mahimo, muto ninyo siya. Adili, Father Abraham, kanang gikan yun diri ba? Nga mo ato dito. Ambot siguro pasabot ka nang mubalik pa siya, aron musulti nga ayaw mo adto. Kuya ka siguro kung naigikan sa patay ba, niya mo himuwalin, niya mo ingon nga, ay, pirting paita sa, ano diyan na siguro mo to ang tao ba, di ba? Wala nagibuhat sa Ginoo kay ngano man. Aron ang tao nga mutuo na siya kang Jesus Christ, kang Moses, sa mga prophet, sa mga apostoles, sa disciple. Mutuo na siya, di na kinahanglan. Mo itong niingon si Father Abraham, kung dili sila mutuo kang Moses, unsao man la pagtuo kanang gikan sa patay nga moadto dito mabuhi. Anong niingon man si Abraham ato? Kay gani, kay balugin si Abraham, nga si Jesus Christ, dili yun nila tuhuan, bisag magbanhaw pa si Jesus Christ. Dagan ba din dito kang Jesus Christ nga nabanhaw? Bisan gani kita, tuho ba mo nga si Jesus Christ nabanhaw? Mingon lang mo gimin. Kay ang gingon ni Jesus Christ, kung nabanhaw si Jesus Christ, mabanhaw po nung tata. Kay gilubong man tao ba niya, nabanhaw siya, nabanhaw po tao. Nga nga nung man ta nabanhaw. Umingon ka na ba na ako? Nga, bago na ba yung kinabuhi? Born again ka na ba? New creation ba ka? That all things are passed away? That the all things are become new? Kanang tanan butang niabot mo, bago na ba? Naalang gyapon lust, naalang gyapon bitterness, naalang gyapon anger, naalang gyapon ang work of the flesh. Wala na ba dahil na? So therefore, wala pa ka na born again. O bita na mo ko ninyo, yung kinahanglan mahimot ang blameless, hindi kabot sa Ginoo. So, ang Ginoo, dalaygon siya kay nga naman, appear ta sa blessing ba, nga naman, tungod kay gipilit ta sa Ginoo, nga mahimot ang adoption puhod. O bita na mo ko ninyo, nga din kita. Maningkamot kita sa Ginoo, kanang iyang grace, ayaw mo pagsalik sa iyang grace. The throne of grace is mercy. Ang trono sa iyang grasya, okay, grasya na. Wala na, naglihok ang grasya kundi niya ipanghatag ang kaluoy. Kung ang grasya niya na-address kalibutan, wala na niya ipanghatag.
Ni ato lamang naghangyo. Have mercy on me, Lord. Kanang grasya nga imong gipadayag sa kalibutan, kanang amazing grace. Kinahanglan maghangyo ka because the throne of grace is mercy. Mo bitaw na nga kita ni Anita, aron naghangyo ka sa Ginoo nga dili ta maadto dito sa kalaglagan. Mo bitaw na kumingon ninyo nga ang tao nga sa diya nga namatay na nagantos na to siya. Ako, uldo sa tinuod lang di ko magguol kung akong mama papa ako igsuon. Ako mga parinti akong anak namatay. Manong magguol man ko nasulat man na. Di man ko physical, siguro kung physical ko mag-imot jud ko muhilag jud ko ninyo. Kansaon taman, will man sa Ginoo nga mawala to akong anak. Mawa akong papa, akong mama tanan, mga igsuon ako mawala. Ay dili pud tanan, may nga tag naapay muduol kay naapay panahon. Mo bitaw tong ang pulos sa Ginoo, mo stand mo Ginoo nang ging bahalag mga suko mo basta akong mubarog ko. Kay naay gingon dito, ang nagpakagamay sa pulong sa Ginoo pinakagamay nga to sa langit. Bisag tawgon kag Kristohanon ka, gamay ra ka sa langit sa Ginoo, may tendency ka mahulog. Munang ningon siya, it is a fearful things to fall into the hands of the living God kung mahulog ka sa gamay lang kong pulong. Delikado na kayo. Fearful things. Ingon pa sa Hebrews 10:31. Mo bita na magbantay gyud tayo ni mga pulong sa Ginoo kay kini pulong sa Ginoo tinuod min tabaw sa tanan mao ya tong life. Mo bitang ani mo din pangamon jud sa pulong sa Ginoo samtang napatay tayo. Mo na sulti sila nga tumingon sila sa imo. Ako musulti mo nga nara gidawali nimo nga dili dayon ka mamatay. Ako ginan to tumiaging Domingo kay nagduwa mi basketball ito mga pastor. Ako ginan nga man gusto mo mamatay. Anong mga lagat pa man mo mamatay ron dai. Ngano magampo man mo, ngano mag-request pa man mo para mabuhi, para maayo. Nganong di man mo mingon, ayan na ko kang puwi kay appointed naman ko mamatay. Mo na ang giingon ni Apostol Pablo sa Ephesians, the mystery of His will, ang will niya nga kung ang purpose atong buhaton kanang good pleasure sa iya mo na yang giingon tagaan taniya og inheritance. Naun sa ano ito pag-inherit, hindi ta kalahutay nga sa ulahing adlaw pa man ang gitawag og the twinkling of an eye. O bitaw na kung wingon nga panikamuti gid niyo makaabot mo twinkling of an eye. Kaya ako naningkamot man po ko, munang di ko magpadani kung ang akong pamilya di mga lagad, wakol mahimo. Kaya ako gusto ko maluwas, gusto ko matog langit, pero ako magwawali mo na naga-challenge ko, naga-comfort ko, naga-counsel ko sa akong pamilya nga maluwi mo sa inyong kagalingon. Kaya ang gisulti sa Bible, miserable yun ang tao pag-abot sa panahon mo nang gingon nga asa man imong ikambyo ang kalibutan o ang kaluwasan. Bangko nimo ning kalibutan, mawain mong kalagusan na. Mo nang giingon niya dito sa Matthew. Ayo kadlo kayo ang mupatay sa inyong lawas. Nga dili arang makapatay sa inyong kalag ngadto sa impierno. Kun dili kadlo niyo ang mupatay sa inyong lawas ug kalag ngadto sa impierno. Mo nang giingon ni Jesus Christ. Kag kinsa ta mahadlok anang Dios nga maoy nagbuhat sa atong kalag. Mao ko na mupatay sa atong kalag. Mo na ako mingon ninyo. Tingnan yun ang Ginoo nga, o kalag ko, kay nawiri na inyong kalag sa inyong life, kay basig nagpatuyang na, wala sunod Domingo, mag-iskutabaw ta ng kalaga, kay para dili ni mga kalog ba. Kaya nga itong kalag yun, nasaag na kay tungod sa atong pagpasagad sa ato ang life. Nawiri daw ang kalag, ingon ni Job, nawiri ang kalag sa iyahang life. Kaya nga naman, wala naman nagdaig sa Ginoo. Abi no sa tinuod, dili ang unod mo ito padaygon ang atong kalag. Dili ang espiritu sa unod, kundi ang espiritu sa kalag. Kaya ang espiritu gihatag sa Ginoo para makasabot ta nga ang dapat mo daig sa Ginoo is kalag. Manindog tang tanan.